Ginoo, salamat sa iyong pulong karong buntaga. Ikaw Ginoo magapanalangin sa matag kinabuhi, matag kasing-kasing, andama nga makadawat sa imong pulong o mga matag punto nga madunggan o internalize sa among matag hunahuna padulong sa among kasing-kasing masabtan gyud namo Ginoo. O gamita ang baba sa imong alagad sa pagsulti sa imong pulong sa gamahanang pamaagi sa gahom sa balang espiritu in Jesus name. Amen. Hinay mong tapad paminaw. Na ako'y, pan ba, kanang nakita diha nga word nga, gingon ni Satanas nga, musimpa ka na siya, kung wa pa siya giapas. This is, kanang trying to evaluate our motive. Unsa may ato ang motive nga nung nisimba tas Ginoo. No? Ato nung duman mga kaigsunan, we worship God, it's not about blessing. We worship God for who He is. Amen? Do not worship God tungod lang kay nakay mandawat nga panalangin. O gani, ato makita si Satanas nga wa gid siya kahibalo sa hunahuna sa tawo. Mao ni ebidensya mga kaigsunan nga ang Ginoo ray nasayod sa atong hunahuna. Si Satanas wala na kahibalo sa imong hunahuna o kasing-kasing. Gani, nakapangutana man gani si Satanas. Musimba ba ka na si Job? Wa pa na siya giapas? Pero wala gid siya kapas sa pagbati ni Job. Kay ang kinabuhi ni Job nga nag-alagad sa Dios putli. O nakita sa Ginoo nga matarong ang kinabuhi ni Job. Amen? Gani, gitry niya og accuse si Job, pero grabe, ang kinabuhi ni Job nagpabilin gihapon siya nga nagmatud-anon sa Ginoo bisan grabe na kaya ang pagsulay nga tabo sa iya. Kabalo naman mo sa sitwasyon ni Job, namatay ang iyang mga hayupan. Daghan kay hayupan, no? 7,000, 5,000. Daghan kay sa mga hayupan. Pero nangamatay to tanan. Plus, napagid siya anak. Namatay pagid iyang anak. Unya, here comes, napagid iyang asawa. Istorya niya, dili makapadasig, makapalugmok sa iyang pagto. Pero, wagin siya kabsig paglaom diha sa Ginoo. Mingon pagani siya nga, mudawat lang batag mga maayo, ug dili ang mga daotan. Ingon si Job nga ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo pod ato ang Ginoo pod mo'y magkuha. Dalaygon gihapon ang Ginoo. Amen. Sa panahon mga kaigsunan sa mga kalisdanan, mga pagsulay problema nga maabot sa imong kinabuhi, basolon ba nimo ang Ginoo? Sa panahon nga mawad-an ka sa imuhang mga kaptangan o sa mga butang nga imong gigugma, basolon ba nimo ang Ginoo? Questionon ba nimo ang Ginoo? Where were you when I created the heavens? Ingon ng Ginoo, diin man ka. Kung imo kong questionon sa akong kamaayo, diin man ka atong time nga naghimo ko sa langit ug yuta. Ha? Nga maka-question ka kung unsa ko kamaayo, unsa ko ka gamhanan. So we cannot question God. All we have to do, kung mag-serve ta sa Ginoo mga kaigsunan, serve God without condition. True service is not based on blessings, but on faithfulness. Wala nakabase ang atong pagserbisyo tungod kay panalanginan ta, kundi tungod kay matinud-anon ng Dios sa atong kinabuhi. Unsa mailanan nga ang Dios matinud-anon sa imong kinabuhi? Wala ka biyae, wala ka pasagdi. Ug hangtod sa katapusan nimong gininhawa, ubanan ka sa Ginoo. Inaana ka faithful lang Ginoo sa atong kinabuhi. So, amen. Okay. So makakita siguro mo daghan kay mga illustration karon para inyo makitaan ang pagpasabot. Many serve God as long as life is good. Sa atong panahon karon, daghang mo serbisyo sa Ginoo kay kung maayo ang kahimtang sa kinabuhi. But true service remains even when blessings are gone. Ang tinunay nga pagserbisyo bisan pag mawad-an kag panalangin mga langgad gihapon ka. Amen. Ayaw ka gool kung unsang mga butanga mawala sa imuha. Siguro gitugot na sa Ginoo aron pagsulay sa imuhang pagtuo. Question. If God removes the blessings, will you still serve Him? Kung tangtangan ka sa panalangin sa imong kinabuhi, mga lagad bagyapon ka.
Amen? Amen. So, bahalag sakit, importante, lahotay lang. Dili lalim, mga kaigsunan, sa side ni Job, nga nawadaan siya mga minas kinabuhi. Imagine na, iyang mga anak tanan namatay. Iyang mga hayupan tanan nga hilabiyang kadaghan namatay. Iya pa dyong mga ari-arian nawala, nasunog. Kung imong gigugma ang mga butang sa kalibutan, labaw sa imong pagigugma sa Ginoo, kung kuhaon na sa Ginoo, unsa kay dangatan nimo? Unsa kay mong bation? Kung kanang mga butang imong gigugma sa kalibutan, kuhaon na. Mga lagad ba gihapon ka? What if ang imong maayong panglawas kuhaon sa Ginoo? Or tugutan sa Ginoo nga dauton sa kaaway? Mga lagad ba gihapon ka? Amen? Ina imong tapad. Magkinaon sa man. Mga lagad ta sa Ginoo. Ha? Mga lagad ta sa Ginoo. Hallelujah. Adunay usa ka illustration sa employee ug ang anak. Sa usa ka trabahoan, adunay empleyado ug doon na po'y nagtrabaho ang anak. Ang employee nagtrabaho para sa salary. Pero ang anak nagserbisyo tungod kay sa relationship. Okay? Kamong mga anak, serbisyo mo sa iyong ginikanan. Nganong nagserbisyo mo tungod ba kay tagaan mo kwarta? Nganong nagserbisyo man mo sa inyong mga ginikanan? Tungod ba kay naibalon? Kamo mga estudyante. Nganong nagserbisyo mo sa inyong ginikanan? Tungod ba kay namoy balon kada adlaw? Ha? Nagserbisyo ta sa atong ginikanan tungod kay anak ta. Dili tungod kay naatay madawat nga kwarta. Amen. Kana bang suguon ka bisag dili ka tagaag piso, di ka tagag kwarta, musunod ka. Hello. That is relationship. Pero kung magduda tag anak ba ka, kung di ka mutahod, kung suguon ka kay nagpaabot ka kwarta. Anak ka or empleyado ka? Mga batanon, manuktok ko sa inyong kasing-kasing, insa man niya din nga lisod kayong sugoon kung walay piso, walay 5. Unsa man, empleyado mo sa inyong balay or anak mo sa inyong ginikanan? Agay. Headshot ko ni Pastor. So tiyanta mo, hinamdumi nga, ang inyong pagkaanak sa inyong ginikanan, wala nag-require og sweldo every time suguon mo. Kay anak mo, og inyo ng responsibilidad nga motuman mo og mo honor mo sa inyong ginikanan. Amen. Mo serbisyo mo without condition. Motuman mo without condition. Suguon mo, naay piso? Pila man ako ani ma? Pila man ako ani pa? Ang mahan putawan, sige, imo na naman ng 5 anak. Naningil man. Pero ako pangutana, mutuman bagyapon mo bisag wa mo madawat. Bantay bitaw. Oh? So naiuban rin no, mga ako sa una, bago pa akong simba, so tiyanta mo, bago pa akong simba, hinatagan kong 50 pesos ako ang gasolina. Pero niabot ang panahon nga wa na may gihatag. Ang pangutana, musimba bago gihapon ko kung wala na ko'y nadawat. Tinuon man na. Yun naman, motivation man na permiro nga kuan, pero ang pangutana, sa imong pagserbisyo, ang sa may imong gipaabot? Ang panalangin sa Ginoo or ang imuhang pag-ila kung kinsa siya? Nganong ni serbisyo man kaniya? Amen? Sige. Ang empleyado unsa iyang gipaabot? Sweldo, salary. Natural kay empleyado siya. So ang tawo nga na-motivate sa pagtrabaho tungod kay naa siya madawat nga kwarta. Ug dili man sada siya sayo. Kay nagtrabaho man siya. Kay ingon man padang Ginoo nga ang magtrabaho pakanon. O dapat suhulan. Di man pwedeng dili suhulan kay nagtrabaho man. Pero kung
Sa panahon ng relationship na gani atong gisgutan, mother and son, son unto father, nya na ay kanang sugo nya lisod na kayong suguon ba kay walay murag magduduha na tana kung unsa man anak ka or empleyado ka diha. Ha? Mga apply na lang kag empleyado sa imong ginikanan. Aron siguro gyud. No? Hala pag hatag og kuan diha kanang resume. Unya, unsa man ang ato ang matun-an ani pagserbisyo nga walay kondisyon. Kung sa atong Ginoo pod kita mga anak og mga magsuon ta nya natay usa ka amahan atong Dios. God wants sons and daughters, not hired servants. Ang gipangita sa Ginoo mga anak niya nga mo'y mutuman. Di kay nituman ka kay gisulduan ka. Nakuha ninyo? Diri sa gingharian sa Ginoo mga kaigsuonan, bisag dili ka suhulan, bisag dili ka bayran sa imuhang mga kahago, mga lagad ka. Pero nga naman nga naman siya'y blessing ang Ginoo, pakapin na. Pero ayaw ibutang sa imong kasing-kasing nga motibo nga nangalagad ka tungod kay naa kay madawat. Kundili nangalagad ta og mga lagad ta tungod kay kinahanglan gyud nato siya nga lagaran kay Dios siya. Ug siya'y tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. So yang gipangita mga faithful nga mga anak, dili mga sinuhulan. Kay kung ako ang akong motibo kung nganong padala ko sa Ginoo dinhi kung akong tuyo kwarta pa, hagbay ra ko ni undang. Pero kaya ang tuyo na ako, akong pasidunggan ng Ginoo sa akong kinabuhi, sa kadako niya nga gipangitang gugma nako, mga lagad ko sa Ginoo pinagi sa pagpangalagad sa mga tao, buhaton ako bisag di pa ko sulduan. Kay ako ning commitment sa Ginoo, ako ning covenant sa Ginoo nga bisan pag magkinaunsa, Ginoo alagaran ti ka. Ug ako nagpaabot og sweldo gani sa Assemblies of God wala tay sweldo. Katurang ubang mga simbahan nga dagko na sila fixed amount nga madawat. Pero what if wala? Mga lagad bagyapon ka? Sa katong gustong magpastor. Hinamdumin eh. Inigsugod ni mo ministry, ayaw gyud pagunahuna nga naay kwarta. Ikaw pagani mo pagawas og kwarta. Ikaw pay mo invest. Dili gyud ka mag-expect og something in return sa imong mga kahago. Kay kining pagpangalagad by faith, not by sight. Nga sa itong makita, mga lagad ko din ha, pilaman ang akong madawat. Dili na mao. Dili tayo na anak. Kaya magservisyo ko din ha, pilaman ang ako dili, wala ta anak. Kung na may ihatag, salamat sa Ginoo. Kung wala gani, salamat gihapon sa Ginoo. Amen. Inay mong tapad, inana gyud. Inana gyud. Naihatag, salamat sa Ginoo. Kung wala gani, salamat ra gihapon sa Ginoo. Ang importante, nangalagad ta sa Ginoo. Sunod. Number 1 point, serving God for who He is. Ang pagpangalagad sa Ginoo tungod kay kinsa siya o unsa siya. Not for what you can get. Amen. So Job did not serve God for rewards. Kung sa gingan ni Satanas, mangalagad ka na siya nimo kung wa pa na siya giapas. Wala gyud ka gets si Satanas ni Job. Ang tinuod si Job nangalagad sa Dios is not for the rewards. Kaya nakita man ko ni Satanas na si Job, grabe ka dato. Kita ni Satanas nga si Job, adonahan, grabe ka blessed. Manginta nga pinakadato sa tibok kalibutan itong panahon na si Job. Siya pinakadato na na-record. Wala pa man si Juan ato o kanang mga dagkong hari nga sama ni Solomon. O ato yung butang nga, sige, ato i-compare siguro ang ilang kinabuhi ni Solomon o ni Job. Pareha silang kuros dato. Pero si Job mo'y dato kay mas daghan man siya og kanang mga ari-arian. Pero ingon si Satanas, mga lagad baka na nimo kung di pa na kung wa pa na giapas. So karon, gitugutan sa Ginoo nga kuan kanang sa ilang pagkukabildo, gitugutan sa Ginoo nga sulayan si Job. So naay panahon na kigsunan nga tugutan sa Ginoo ang atong kaaway pagsulay sa atong pagtuo. Muna nga ayaw pagunahuna nga doon na kay problema gibiyan kag Dios.
gilig-on ka. Naay panahon nga testigan natong pagtuo aron pagsulay kung lig-on bagyod ka, tagaan kag mga pagsulay. Sulayan ang imuhang pagtuo. Tan-aw na to be kung kaagwanta ba ni? Kinsa may tugutan sa Ginoo ang atong kaaway sa pagsulay sa ato ang pagtuo. Niya, kumusta man si Job? Nakadaog si Job kung napildi. Daog gihapon si Job. To pagpakan ng Ginoo. Hallelujah. Ikaw gusto ka mo daog? Taro nga imong motive sa pagpangalagad. Kaya ang atong pagpangalagad kinahanglan in a right motive. We serve God for who is. We serve God for what He is, not for what we can get. Amen? Okay. Sa gingon pa din sa Habakkuk chapter 3, 17 to 18, doon ay phrase din na kaingon nga, yet I will rejoice in the Lord, bisan pag ang mga ubas, di na mga munga, bisan pag, ningon din nga, bisan pag mga larag na ang mga tanom nimo, di na mo bunga, I will still rejoice in the Lord. Kumbaga sa real life situation mga kaigsunan, bisan pag dili ka makadawat sa mga panalangin, material, mga butang nga makapalipay nimo, material, bisan pag di ka makadawat ana, mga langgad gyapon ka sa Ginoo. Eh doon na uban mga tao makaigsunan nga sige handom madato sila pero sige ingon Ginoo dugay naman ko nangalagad wala lagi ko nadato. Natiguang na lang ko Ginoo wa pang ko nadato lagi. Sige og simba wa pa ko nadato. Basin wala gitugot sa Ginoo. Posible wala gitugot sa Ginoo tungod kay dili andam ang iyang kasing-kasing. Kay basig madato ka, magarbo na ka, o dili na po ka musimba. No? Daghan kayo bitaw nga testimony ana dito sa Mindanao. Sa una, dito pa sila sa simbahan. Grabe ka faithful sa simbahan. Nagpaampo sa pastor, iampo ko pastor nga muuswag ang amo ang panimalay, gilisod kaayo mi, paampo, giampuan sa pastor. Karon, niabot ang makigiyunan na inegosyo niabot silang pamilya og diyan na, nagsugod na. Gipalamboy lang kinabuhi. Pimiro, itlugan, manukan. Ang tudaghan naman ang negosyo. Nangutanan na pastor. Asa naman si Kuan, Brad? Wa naman lagi. Sige, tawagi. Pastor, wala ko ka, Kuan, kay busy kay daghang kami delivery ron, pastor. Di ko kasimba. Pagsod na po Domingo, pastor, wala ko kasimba, pastor, kay kanang naami, Kuan ron, kanang special kayo nga buluhaton sa amo ang negosyo. Wala na jud pastor. Sige lang, maana ra niya ako pastor. Hangtod nga nawala gyud. No? Tungod sa kwarta. Tunda na yung mga tao makaigsunan nga sa nakalisod pa hilabihan ka faithful. Pag nato na nawala. I hope dili ka mag-ingon ana. Amen. Inay mong tapan madato gani ka ayog biya sa Ginoo. Pag madato gani kayag biya sa Ginoo. Masig mabisi na ka, di nakakaampo, di nakaka-Bible Bible study, di nakakasimba. Kaya ang imong gisimba, ang imo ng kwarta. Una nga magbantay gid ta. Pero di ni makaigsuonan ang pagserbisyo bisan pag wala ng mga butanga, mga lagad gihapon ta sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kita mo ang umbrella Christian. Umbrella Christian, mo na sila nga some serve God only when storms come. Napoy inana nga mga Kristohanon ba nga ang ilang condition, mga lagad lang sa Ginoo kana bang mo kuan ang ilang pagpangalagad, mo ignite kung naa sila problema. Ha? Naa sila problema kusog mo ampo. Grabe gyud sila may nampon na problema. Praise the Lord. Kanindot ay taga problema ning mga anak sa Ginoo kay kusog mangampo. Kay lami kayong hilak ug tamis kayo ang hilak na, tamis nga hilak no? Tamis kayo mong hilak ba kay nga naman gikan dos kasing-kasing nga binakhuan gyud kay nga naman daghan kay kag problema. O grabe gyud ang imong ampo, grabe gyud ka intense ang imong pag-ampo. Mura bag inana ba some serve God only when storms come. Na ay bagyo, na ay pagsulay ngalaga sa Ginoo pero niabot ang panahon usahay dunay mga kastuhanon nga wala nay ulan, walay bagyo. Wala na pod. Ha? Nahayahay ang kahimtang, nawala. Wala na dada ang mga pag-ampo. Wala na dada ang kinabuhing Kristohanon. Nawagtang sa pagpangalagad. Sa panahon lang sa bagyo, unos problema, naa kanunay sa Ginoo.
Pag nawala na, nakalimtan na ang payong. Tinood na, no? Kana bang kasulay ka nga, gikan sa inyong balay, nag-ulan. Dala kag payong. Karon pag ulit nimo, init naman, nabiyaan ang payong. Sato pa, murag ina na ba? Manginhanglan na kag Ginoo kung na kay problema, pero hayahay na gani, nakalimtan na. Tinood na? Usahay. Dagano, nga nalimtan na ang mga payong na to. Atong relasyon sa Ginoo. Kung naay hayahay nga kahimtang. Pero sa panahon gani nga nakalisod, ipangita jud kanunay, asa naman tong payong? Bisig nasa suok pangitaon jud. Kay kinahanglan jud nako kayo. Ano ina ba? Desperate kay kas Ginoo kung sa panahon nga naa kay problema. Pero kung hayahay gani, di ba usay malimtan ra nimo, di mo ka madag payong? Tinuod na? Unta dili tayo na nga mga umbrella Christian lang ba? Umbrella mentality. Nga malipay lang ta o kanang mga lagad lang ta kung naa sa kalisdanan. Kung hayahay na gani, malimtan ng Ginoo. True service remains in sunshine and in rain. Amen? So, rain or shine, ma-problematic man or dili problematic, hayahay man, mga lagad ta sa Ginoo. Amen ba? Okay, sunod, number 2. Serving God in suffering. Job lost everything. Si Job nawad-an tanan, yet he worshiped God. Nanganagad gyapon sa Ginoo, nagsimba gyapon sa Ginoo bisan nawad-an na siya sa iyang mga kabtangan. Ingon si Job, blessed be the name of the Lord. The Lord gives and the Lord takes away. Blessed be the name of the Lord. Amen? Illustration. Seed without guarantee. Ano na yung mga farmers din, no? Na mga mag-uuma. Ang farmer plants without assurance. May lang mo na insurance. So, pero kanang assurance, wala pa na kasiguruan. Kaya kung muturok ba na, tagaan ka sa taga-DA o usa ka libo ka liso, wala na assurance nga kanang tanan muturok. No? Pero siguro tangan na dyan manurok, pero dili tanan manurok. So, unsa man ang atong matunan ana, faith obeys without condition. Kana bang mukuan ka, mupaturok ka, bisag dili ka kasiguro muturok gito siya. Mupugas ka sa liso, bisag dili pa ka kasigurong mutubo gito siya. So mo na obedience nga imo lang gibutang ang imuhang pagsalig ug pagtuman sa sugo sa Ginoo bisan dili pa ka kita sa resulta dayon. Amen. Kay dili diha tanan dayon ba nga mutuman ka makita dayon nimong resulta. Kay kung tanan pa nimong mga pag-obey, taod-taod na dayon resulta, ganahan kay ka. Pero dili man tanang panahon inana. Kinahanglan sa kang mo-obey usahay ang resulta sa imong obedience, sa imong pagpaningkamot, sa imong pagtuman, sa imong pagserbisyo, usahay dugay pa kayo makita ang resulta. Sama sa kang mag-uuma, nagpaabot pa siya anus amo, gawas ang negative nga tanom gikan sa liso. So just obey because the faith obeys without condition. Mutuman ka, muna ang pagtuo nga mutuman ka bisan pag dili nimo dayon makita ang resulta. Sama sa paghatag, sama sa pag-tithes, sama sa imuhang obedience sa mga buluhaton sa Ginoo. Dili dayon diha nga madawat nimo ang panalangin. Pero time will come. Maabot ang panalangin. Just obey. Amen? Amen. Okay. Sunod, number 3. Serving God with total surrender. Ang pagserbisyo sa Ginoo nga natay total surrender. Ingon diha, not my will but yours be done. Kisay pagbuot sa Ginoo, dili atoa. Sa Romans chapter 12 verse 1, living sacrifice. Ang tema din na buhing sakripisyo. Usa na sa pinakataas nimong pagsimba, pagpangalagad sa Dios ang imuhang total surrender. Ang imong kinabuhi, imong gihalad sa Ginoo. Amen? But ipasabot ana nga ikaw nanugyan sa Ginoo, siya'y magbuot nimo, siya'y maggiya nimo, siya'y magtudlo nimo ang imo pagbuhat. Atong responsibilidad ang pagbuhat, ang Ginoo musugo. Sama sa ginikanan, musugo gid na. Amen. Ang ginikanan musugo gid na.
So, responsibilidad po datong mga anak nga mutuman sa sugo sa ginikanan. Amen ba? So, the cross before the crown. Si Jesus Christ bitaw mga kaigsuonan, ni antos usa siya sa cross, sa Kalbaryo, sa kasakit, sa mga paglatos o paglansang dito sa cross. Usa siya gibayaw sa Dios Ama dito sa langit og nadawat ang crown, no? Sa ato bang kinabuhi mga kaigsuonan, obedience comes first before reward. Ayaw sa tingwa ang reward, tingwa asa nga mutuman ka. Tingwa asa nga makatuman ka. Amen. Tingwa asa nga makatuman ka before ka makadawat sa reward. Usahay baya sa mga ubang tao, ang kining obedience is struggle. Pero kung naigugma ka sa Ginoo, that is not a struggle. Kaya nga naman, namang kay relationship. Kung wala kay proper relationship ni Jesus Christ, struggle para nimo ang pagtuman. Pero kung naigugma ka sa Ginoo, dili ka mag-struggle sa pagtuman. Bisan unsa nakalisod, imong tumanon. Kaya nahigugma ka sa Ginoo. Amen. Kinsa man rin nakasulay mga laki nga kanang gibauran sa iyang babayi nga ikaw di ka sukton basta di kang biya sa imong bisyo. Oh, nainana ba sa una nga ako di pa ko gustuhanon nga ako gipangyaban sa una. Ingon siya nga dili ti ka sukton oy kung dili ka mabiya sa imong bisyo. Biya po kunuhay ko sa akong bisyo. O pa ko sa Ginoo ba? Gisugot ko niya. Pag nauyab na, nagbisyo lagi gyapon. Way klaro dito. Bulag ka. Nagkuhan man ka, nagbisyo man ka gyapon. Pero sa Ginoo mga kaigsunan, dili ka mag-struggle mo tuman basta nahigugma ka. Amen? Dili ka kapuyan mo tuman kay nahigugma ka sa Ginoo. So kanang pagtuman, usa na ni kanang pagsimba ni tuman ka nga ato lumano nato nga mosimba ta sa Ginoo, dili ka kapuyan ana. Ang pagtuon, pag-ampo, pagpamalandong, di ka kapuyan ana. Amen. Kaya nga naman, nahigugma man ka sa Ginoo. Bisan pag muangat kag bukid, luwag kag mga valleys, dili ka kapuyan ana kay tungod sa imong gugma. Moingon ba nga, kaputon ko ang mga bituon ug akong ihatag diha kanimo. Gani kaabot sa tungod bukid, ato nagas bituon. Na? Ano bang kaya nimong adtuon bisag layo kay laha kay nahigugma kaniya. Para itong namalayi mi sa kuan ba nang to? Bulyugan? Bahalag lisod king dalan basa kay kani para nagisgugma walay kapoy kay tungos gugma. Oy kapoy. Hangak-hangak man to kapoy ka pero murag walay kapoy kay tungos gugma. Na no kanang may gugma ta ba bisag ikapoy na imong lawas pero na-energize ka pong ka kay pag-abot dito nag-heart man ang imong mga mata kita kasi imong hinigugma. Nag-heart ang mga mata. Karon kay kuan kanang usahay na yung mga pagsulay na problema. Baliwala ra gyud hapon ng mga problema pagsulay kay basta intact ang inyong gugma. Di ba? Basta intact imong gugma kanang mga problema pagsulay murag baliwala ra na. Kaya nga naman, na-intact man ang inyong panagigugma. Ay, mura po na sa itong pagpangalagad sa Ginoo ba? Kung intact atong gugma sa Ginoo, intimate ang atong gugma sa Ginoo, bisan pag kusukusuhon ka, pag ayos problema, pagsulay sama ni Job, dili jud ka mobiya sa Ginoo. Amen. For better or for worse, till death do us part. Amen ba? Okay. So, serving God out of love. Ay, naram din ang ikaapat nga punto. Naguna-una ko. Okay, we serve not to be saved, but because we are saved. Atong klarohon, nagserbisyo ka, dili aron maluwas. Kundili, nagserbisyo ka, kay giluwas na ka. Amen. So, ang paghigugma sa Ginoo, ingon ang Ginoo, if you love me, obey my commandments. Obey my commands. So kung naigugma ta sa Ginoo atong tumanon ang iyang mga sugo. Illustration, arita sa the wedding vow. Hapit na ang mga kaslunon karong tuiga. So during the wedding, the couple does not say, I will love you as long as you are with
as long as you're healthy. So, higugmaon ti ka kung may klawas. Wala. O po nang ingon diya sa wedding vow nga, magpabilin ko diya nimo basta dato ka. Basta kwartahan ka, magpabilin ko nimo. Oh, they say, mo niyang ingon, for better or for worse. Sabi nang for better or for worse, sa kalisod o sa kaharuhay o sa kalisod. Nabali. Sa kaharuhay o sa kalisod, hangtod sa kamatayon. Kamatayon ray mo, bulag nato. No? Till death do us part. Mga kanindot sa ilang wedding vow. No? Apan, daghan ang napakyas. Ha? So, sa mga nangapakyas, diha, balik lang sa Ginoo. Kaya ang Ginoo, dili mapakyas. Ang gugma niya nimo, dili mapakyas. Mapakyas man ang gugma sa tao, pero dili mapakyas ang gugma sa Ginoo nimo. Amen? Balik lang sa Ginoo kanunay. Marriage is unconditional commitment, not convenience. Minga nga, sige, magminyo ko basta dato. Sige, magminyo ko basta gwapa. Sige, minyuan ako di. Nabay ka tong gibuya-buya ba? Naami nakitaan nga among kaila nga gwapa. Saman dato? Gwapa ra. So naa siya mga kondisyon. Maminyo lang siya basta dato. Bahalag gwapa basta dato. Unya naay mga kondisyones, bahala og doktor basta dato. O gwapa. Bahalag maestra basta gwapa. What if dili mangminyo bagyapon ka? Minyuan bagyapon nimo? Na ba? So kanang imong gugma, imong ipakita pinaagi sa imong paglahutay sa pakigugma niya bisan pag nagkalisod mo. Amen. Kung tinanay kang nagugma sa Ginoo, bisag pag magkalisod imong pagpangalagad, padayon ra gyapon ka. Inay mong tapad padayon ra gyud. Padayon ra gyud. Serving God is a covenant, not a contract. Dili na siya kanang contract. Kanang kontrata na ay expiration. Murabag marriage contract. Mo day, no? Kay ginahuna man sa mga tao, contract na expiration, contract man. Pero sa tinuod lang sa atong Kristohanon nga pagpuyo, ang marriage is a covenant. Kana bang usay lami na kay nimong biyaan ang imong pares pero covenant man na, Kristohanon man ka, agwantahon na lang yun animo. Agwantahon na nimo ang iyang kagwapa, ang iyang kadato, pero perting pati agbatasan. Agwantahan na lang yun na. Kay nagpirma ka, nagsaad ka tubangan sa Diyos. Agwantahan na. Kay covenant man ang marriage. Dili man na siya contract. Kay contract pa, sige, 10 years. Ining-expire ani, mangitan na paglain. Dili man ingon ana ang marriage. Marriage is a covenant. Sama sa atong pagpangalagad sa Ginoo, this is a covenant. Pakigsaad. Lord, alagaran ti ka, bisan pag magkinaunsa ang kalibutan, bisan pag mawad-an kastanan, wa ko'y giapas man nga kaptangan, anong kalibutan na, ikaw raman ang ako ang giapas. Ikaw raman akong gusto, bisan pag mawad-an kastanan, basta naalang ka, okay ra ko Ginoo. Mao na ang covenant. Ang imuhang pagigugma, lunod, patay, makinaunsa man ang dagan sa kalibutan, mga lagad, yugas Ginoo. Amen. If anyone wants to follow me, inon si Jesus Christ, he must deny himself. Kaya dili nimo i-deny imong kaugalingon, naaman tay kaugalingon gusto, nga dili gusto sa Ginoo. So imong i-deny imong kaugalingon, ang imong sundon ang gusto sa Ginoo. Dili na nimo sundon ang imong mga kahuyangon, ang imong mga weaknesses, ang imong mga dili maayong nga habits, o ang imong dili maayong gusto, ayon na nagsunda. Ang imong sundon ang gusto na sa Ginoo. You have to deny yourself and follow God. That is your covenant. Amen. Number 5, hapit na mahuman. God honors faithfulness. Ang Ginoo naga-honor sa imuhang pagka matinud-anon. Inunduman na to, faithfulness, but pasabot anak ka ng dili mo bulag. Magpabilin. Muna yung faithfulness. Sama sa saka iro ba nga, kanunay kuyog siyang amo, kanunay nga naghandom siyang amo, nakaila siya siyang amo, unya nakibalo siya sa tingog siyang amo. Ina na ang faithfulness. Dili mo bulag. Bisan pag hangtod sa iyang kamatayon, magpabilin siyang iyang alaga.
No? Job chapter 42 verse 12, God blessed Job's later days. After sa mga problema nga nahampak sa kinabuhi ni Job, niabot ang mga kalisdanan, pero after ato, niabot ang panalangin. Kaya nga naman, nagpabilin si Job nga faithful sa Ginoo. So ang blessing moabot sa imong kinabuhi kung faithful ka sa Ginoo. Atong pagpakan ng Ginoon, faithfulness may cost temporarily but rewards eternally. Hinumduman nato mga kaigsunan, ang rewards sa Ginoo is not temporary but eternal. Ang pinaka-best nato nga blessing atong nadawat is not the material things. Kay usahay mo ingon ang tao nga bless kay ko kay nadato ko. No. Gatuo ka nga tanang material nga butang blessing. Dili ba tanan? Ang uban nahimo ng tunglong ano man kay gigamit sa yawa nga ang tao malayo sa Ginoo tungod sa mga butang sa kalibutan. Mahimo lamang na nga matawag nga blessing kung kanang mga butanga mao hinungdan nga niduol ka sa Ginoo. Pero kung mao gani na gihatag sa yawa sa imong kinabuhi nga nalayo ka, tunglo na siya. Panalitan. Nay batan-on dire nga lalaki. Di lang ko mahingalan. Panalitan lang. Imong ginahuna nga naakay ka to nakitaan nga gwapa kayo dito sa gawas. Kita ka gwapa. Niya feel nimo nga, uy, nagkasuod man mong duha. Uy, nagkauyab din mong duha. Gwapa. Pero ningon man siya nga, ay nagsimba dito ha. Ari na ta simba dire sa kuan. Titit. Ari ta simba dire. Ay na simba dito sa inyong kuan sabak kamo dito kuan kanang sam nang inyo hadi ay wala man mo kita di ka kuan mga bibidal. Unya mo hinungdan nga nalayo ka sa Ginoo bisag unsa pa nakagwapa dato adunahan. Pero kung nalayo ka sa Ginoo tungod ana tunglo na. Kayang tinuon ka panalangin, ipaduol ka sa Ginoo, dili ka ipalayo. Inay mo tapad, paminawan dyan man. Kanang, tarong agad. Ha? Kamo mga batanon, mga babae, akong painunduman tamo. Kanang inyong kagwapa, ayaw nang ipagamit sa yawa. Kanang inyong mga skills, abilities, mga talento, ay nang ipagamit sa dili iyas Ginoo. O kanang inyong pagkagwapa, sayang lang kung mapunta ka sa dili Kristohanon. Amen? Kaya ikaw, gibuhat ka sa Ginoo o gidala ka sa Ginoo dinhi, aron ka mangalagad, aron ka magserbisyo. Dili aron nga dabo-dabuhan ka siyawa sa gawas. Una nga, kung ikaw makauyab man gani ka siguro kung naay mag-ibog-ibog, manguyab, taro nga gyud nga makapaduol na nimo sa Ginoo, dili na nimo makapalayo sa Ginoo. Ha? Kanang imong kagwapa ayaw sugot nga halok-halokan na kadtong anak siyawa. Sugot ka? O kamo mga ulitawo. Bisag gwapa pa na pero dili pa kanina anak sa Ginoo, mura ka halok-halok og anak siyawa. Namdumi kanang imong lawas templo na sa Dios. Ha? Templo na sa Dios, dili na gamiton sa unsa mga daotang buhat. Ingon si San Pablo, ayaw gamita ang inyong lawas, ang bisan unsang parte sa inyong lawas sa pagpakasala. Ayaw gamita. Kamot, mata, unsa pa dunggan sa inyong gipaminaw, unsa inyong gibati kasing-kasing, ayaw gyud ipagamit sa yawa. Ipagamit sa Ginoo. Amen. Una nga mga batanon, amping gyud mo. Kay sa atong panahon karon daghan kayong tentasyon. Kung daghang tentasyon sa una, mas nagkadaghan karon. Kay paano man ta? End times naman ta. Nagkadaghan. Pana, conclusion na gyud. Mata na mo. Conclusion. Serving God without conditions means number 1, serving Him in blessing and in loss. Kung panalanginan gani ka, ipangalagad na sa Ginoo. Inay mong tapad, kung madato gani ka, pangalagas Ginoo yun. Tarungag yun. Pero kung mawadaan ka ana, mga panalangin, mangalagad bagya punggas Ginoo? Ina, amen. Mangalagad ka punggas Ginoo, bisan pag di ko datuon. Amen ba?
Pero kung padatoon kas Ginoo, ingna, musamot nga mga lagad ko sa Ginoo. Amen. Pagpakan ng Ginoo. Sunod, trusting Him when we don't understand. Dili man sa tanang panahon makasabot ta sa mga pangitabos ng kinabuhi. But you have to trust in the Lord. Lord, usahay maglibog ko sa akong kinabuhi pero sa gilang, salir ko nimo Ginoo, bahala na. Mga lagad ra gyapon ko nimo Ginoo. Amen ba? Sunod, loving Him for who He is, not for what He gives. May gugma lang ba kas Ginoo kay gitagaan ka? Or may gugma kas Ginoo kung kinsa ug unsa siya? Mayngon ba ka, Lord, I love you. Salamat kayo. Imo mo kung gitagaan og kinabuhi. Imo mo kung gitagaan og panalangin. Imo mo kung gitagaan og kwarta. Love you, Lord. Inana ba lang atong expression nga gigugman nimong Ginoo kay gipanlanginan ka? No. We love God for who He is, not just for what He gives. Amen ba?